mala paletan wadna ina iyan adna ama iyan. Nagira ma itu kan apa sa kasyuming ka. Ana widakal ka umi, ana kebayan ka umi, ana pemasan ka umi, ana masakit ka umi, abi. Yan ang tanong isa ko may nga ito tanong. Tirog ka, sisa mo tua salah, may akanaw ka, tatango ba nga piya-piya. Siya ko igaan ka. Pagkayawang ka, piya-piya ka. Ana sakit ka, ay mana niyan na dataroyap ka sakit siya minga ako siya bingka. Diyan na ni ina ako soma. Malay gagaw. Siya ko rasa kay kailangan tanong siran, kaya babayan tanong iran. Siya ko oras sa malubay tanong, siran ibagar tanong. Siya ko oras sa dagagan tanong, piyago per tanong iran. Siya ko oras sa dapat nitar tanong, piyagan nitar tanong iran. Siya ko oras ada kebabayar tanong, kaya babayan tanong iran. Diyan na ni ina ako ama. Okay, naknaba na libre. Naknabas karakatano sikato inatano umatano. Sumikato na sukura na gusto hadis. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara aw ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Ini sungguh Quran na piya-piya na ka. Sina nga ko siya makabata bilabo igirami aluks. Asiram man niya kakailangan raka. Sina ka pemili niya na di piya-piyaan so buntal yan. Mga pipi kanditar. Mga pipi panganangkan. Ugay na sutsukin ito galin kasi kotiyan yan. Nakiataguan sa diyang asukakan yan. Agusukabaw niyan. Nalalayan pagkarangitan. Na di din mapipiyaginoon niya. Na di niya mapunditar so kababayan niyan ditar. Ang kaino na di niya makasukudan nagyang auto kapakalaw tiyan niya. Na di niya na mapatagor subuntal yan. Kaya di niya na imana niya na kiwidakal na antuman na yung ngay kapiyapiyan niya kung kapugoy din niya raka. Na may kumbota. Na din na sa timambu baraybo na ba di paltos siya ating sakit-sakit tiron. Na iman to kailangan kaniyan. Naubang ka pangano kuniso may ito atamuka. Naubang ka pangano kuniso serbisyong ka. Nayamala na kababayan ka. Kauras sa kababayan ka siyuming ka o siyabing ka. Namiunuton sulawa ka benar na kapakay pinakasubraan ka. May ko pagkababayan ka sira. Igirap man na siyabing ka o siyuming ka. Na kurang subabaya kaon. Kakialapisan o babaya ka kay karumang ka. Ako subabaya ka kuwata ka. Nababaya ka si ko dunia ka. Nababaya ka ko tamu ka. Kialipatan ka ngay miraser ka. Dua niyan siran. Mala sumaryang ka sa hadapan ko Allah. Api yang otua kapamasung. Yang otua open wad na urya na ang otua ini sa para Quran na off. Na isipar panu Allah. Napunga mabaloy kalipatan ka sa unod akhiran. Nakalipatan ka sa babay akhiran. Nakalipatan ka sa serbisyong akhiran. Nakalipatan ka sa gustong akhiran. Nakalipatan ka sa yamana ya babay akhiran. Siko kaya luksiran na ayamana niya na pipikiran ka din. Kumang kasi sang kay dunia so rarang itu Allah na yamala na si salungan na kiyama. Nakagiyama daklawata. Aliyo pang siya sang kautuwa, di niya ni kapadisya mayan, ako sinayan na pagatuan niyan pa. Nagyan na ni dusa, udi ka tubot ko Allah. Ading ka din kalipos siya sang kay dunia, na kumangkan sang kay dunia ko nano da nga kapatay, na ayamala na sa kubur ka na lalampu na siya ko naraka. Talwa dusa mi aloy Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kebayadan sisang kay dunia adikapan matag-matay na kebayadan ka dunia mawaraw sa luksyan barasina agug yang nga nanayamanan yan na dipendiakan kay siksa unsi ko kubur yan oriyan yan yang na balaloks ka niadakdak lamang tutulanon si sa hadis. Yang itu mga wata amiyudas ko rasul ka kebaya jihad. Na ini si no rasul wad na loksyan. Pero yan na tinasi kakiran jihad.
Dia ngoto yang mana niyan na wata niya ka 5 ragun. Na di niya tiro na si paturuga si ko surga. Na niya masanso mga pediyan. O pa man nasisiga sa dunia na si kapaturog si ko surga. Man to siyong tanong ko malaulama. Sabi yung sirang ko malaulama. Yan na ba na pumitang apedamia? Ami kali maragun na pagkaturog ko si ko surga. Natigyan na tunay o sa enakaw. Natigyan na miya kali maragun na pagaloyan anakan. So inakan na gusamakan. Ami alokas na amay ko miya pakakanakasiran. Miya pakanditara kasiran. Kaya panrapo nakasiran. Naturog siran. Napagiga ko kudasigan niran. Nabadi sa surga na si ko kababaan o palo o mga ina. Naso surga na si kudasigan. Akada na sila ni inago siyama. Ang apiad na mapiaigan si sa sabala. Nakabayak na siya ko pakaturog. Si kuema na niyan. Nakapusan o mga iran. Kaubaad na pakakaidikiran. Na anakan sa kanimaw na matay di siran. Na mana niyan na miyagakas ko na ang ito malaulama. Ang ito mama natigyan na pure. Alimaragun na pakaturog ka si ko surga. Sa kataw ba ya sa tanong pagpusa kata nami abalo. Nyagi ko na ito kaya abalo niyan na ay padiyan na suataya na penguda-nguda. Nasa konso kaya pakalabangiran. Namilay niya si wata yan na di mapipiyaginaw niya. Nainubay niya na tigin ay karitan ko kataw na kana miyatay siya bingka na awida kalaka kakagidang gestur ka napakaganak ka mga dik. Nakatay ako. Abi atigin ay panabuntalakan nagyang ay sabala sa mata ka na may lalas sa kada udin. Na di ako mataong ditar na miyalok sa ko. Naipasadakan rakasir kabusaba pa di nga kapakapasad mga di. Aratingin na nakakuha sa gasto. Di na gastong ka na ating akan. Nayagastong ka na panaguntamanakan. Nayagastong ka na lang na yamanan yan na pagkagagakan. Kaya tingin na planoakan. Na pinagikura ko sa mga manok. Na pumumulaan ako. Nayamanan yan na di akan indagang. Na supka di akan mga argayan na diyan na nigastong ka. Nayapan na pangadiyan na ka na sumiya ka pia-pia madrasa. Na ini enroll yan sa mga pia madrasa. Nakataon niyo ngayon mapia madrasa yan isisigyan ng mga estudyante, mga murid. Nagyan ito ang mga pipia gitaran, talompa, gamit. Na ako na masusa ngayon wata ilo. Nami sisibay. Allahu Akbar. Okay, nagirasi sa kelas na kanya ni number 1. Kaya kalilig sa nga na nakaraganan. Ada gasto niyan. Na mapipikirian na di mararasa sa kay dunia na di makapanaguntaman. Nagira ko nakuan na sabab sa nga to kabray tiyan kapasang yan katutur dunian nastan yan imita tayo bray tawata sa kelas. Okay na di pa kasambi sa talumpa. Di pa kasambi sa uniform. Na mga samok pa sa mga classmate yan. Na makaw-makuman sa walay na pumli na mapipia ginawiran kayo minian. Apia dua-dua siran. Napagato ang siran, perembang siran, lalayon siran mga sisinga, mapipia ginawiran, gina ni pamilya. Apia dua-dua kanu kataw, talo kanu kataw, 5 kanu kataw, aya buwa pukilino iyo, aya buwa pukisda iyo, mga raunautan, nasarati kanong ginawa iyo, mapipia ginawa niyo, gina ni mapipia pamilya. Apiap manikala yan ang pamilya. Nakahala yan ni kadatu. Apian yan ni bangsa. Mapi walay. Mapi service. Samay ko ay dira ni titawagan na daura. Na di sila pagiginawa. Kenapa mapi ang pamilya? Na ako napasadiran na umiyo bakapsyung nga madrasa. Nanatigin na way. Di ako rumsyung. Kagipkil kaya no ba sumuko mga murit. Agyagyan ko ito di mataon ditar. Nalasa ka pa na sa balahamatan yang adaw din. Miya salak agyang wata, mingipagakyan suluto yan. Agurungon mitelo ko ni na yan.
Dan yang raw tasaliw mingi salubeno sa kwarto. So kung yung kaya surungon ni watayan, may alaw niya, may kanggag sa siramadi sinang ginawa. Eto ginawa mi. Nagyako niyang unsaga diya ngayon mga asamo ka mamurit. Natira na igibis yung mingka. Nagwirang ang palabada, agwirang si muka. Namiya kapalagi ko na ngaylok sa pakaguraw. Nagyako na nga watayan na kagiyang makauma. Di petero. Di ka pamitira. Ikaw niyo menan no kayo ni kasalin. Kakad. Di ka. Tiyan ito na problema. Ito na may anggal po kakan. Kaya na inukasyon sa madrasa. Ini kaya ayakan sa ka. Allahu Akbar na tiko niyo minyan na kaya sakitan ako. Sa ito kaya simukarak na mamurit. Ang mga samok. Wait na mas masakit rakan na kaya tiro ang kausip kaya nga sa tao. Allahu Akbar. Ayan ipon ro na miyalin so dirang ka pagatuan so kaperumbangiran dirang ka pisila miyalin. Tama sa emanan yan ay girabuan ng mga importante di kambitiray. Gumakagraduate gumakabrod nasukya pa kabrod yan kaya daan sa padang eloks. Sisa nga to walay upama ko masugatan du na kutem sabab sisa nga to peletusan. Nadap dia. Kaya ako na mau masuk ang bakasyon. Ay na masuk sorong adnoy na yan. Amya kasi ulan. Na mapipikir yan ng ototayan na miyaw masuk ang bakasyon na din bakasyon. Napalaid miya ka masuk mga padiyan na din makauma. Naapya surat na da. Miya ka dua ragun da makauma. Miya ka talo, miya ka patama sa pito ragun na din makauma. Allahu Akbar. Na dan yan surati. Na miya kapanik kung usiringan nira. Dan yan to na miya sa watak na miya kapito ragun. Naibet ka din na sumiya gadrak na sa lungam buwabak hindi mapipikir. Nakatayad ako niyan surati. Dako niya na emanan niya nabalingi. Na di kan kataon nung to na yung masusoyan. Naumanisya na kanong mga padindirang katawan. Ayun natigiran na di nga mga katawan. Na miya ka umasiwata ka miya kapasad. Nasukya pangapasadiin na miya nga Roma. Nasisa sa kaya sa balabaryo. Natalo nga tawatayan. Ayan, nabakon miya kabaling. Ang ato aloks, dadong panini mo. Dumiere ka din liya lagi na kaya sa baryo. Pisiti man niya sa walay, umanimaw man niya na walay, natuto ko niyo, di niyo kataon, ondo si babaling. Ngayon wata ka na miya kapasad mga di. Natigran na kauto. Miya tutukian sa paitaw na ayam miya kalakaon na si watayan. Naipon sa paladay na taman sa ulo na palayan yan piyangangar ka giyan na ni ina. Ina at ikala rata ginaw niyan ka. Na umaylay ka niyan na pagkada surata ginaw. Ano man yung di nga kapipay. Ano man ay kapagato ikaw. Ano man ay di nga kapatid. Ano man ay di nga kapsirbisyo. Giyan na ni ina. Kaya ko na gaga kasanina yan nagumakaliw sa mga watayan. Nagungguguraw kay ni Kalkira na nga ilok sa lasakimata. Naguniya nga kapati sa barukan sina yan. Naming itulo din sa kalamalamatin na baling ka. Di kasi ipso. Allahu Akbar. Napunguraw sina yan na mga baling sina yan na punguraw ka maruro patapuso yan. Nakaprangawa kapakalaka din. Napakisa yan sa ginawa niya, no? Ang tunay kasalan niyan. Apya sudaro-aro na watayan na dinian siyapan. Na miya lokas nada merita nun. Nada siyapo. Nakako na mo siya kaipos yan na niya ginawa ang tawatayan na pamili ni ina ka. Dia kurunsyong na miya kauma. Na dia kang pembanugan na pimbanug ako niyan. Katawan na ka na ino ako rin yung agigira miya ka umakuron na di imbalo ya bisaya ka. Ipamipi ako niya. Tinda sa makanak. Pangagod na ko niya. Laang ko nagal pa kaya. Di din mapaparo. Di ako niyan masuat. Nayaming ibulong ako na di ako rin pa kailay na takin pa. Kabakan din miyari nga sa. Nasumiyungon. Nayapakamas na nakay ko na mauman yan sa alayra. Na miyadakadakla tauro. Nung ano yung matitimo, sina ka di tinudan.
Guniang on masayaw sotuak. Na gunian maab na uloy inayan. Napataw gunian si uminian. Umi, sembaga o nga miya kaumako. Di makaptero ganyan malalangang. Mele niya na limay uminian na kumakapat sa surat. Kinuha niyan na biyati ayan. Natiga na ikaritan ko. Katawanak na pakaumaka. Ugay na miyang ali ako kaubamay kung makaumaka na di ako din makatero. Ugay ni uni na miyate ako din. Na inisurat akang so, kububayan na ka nakatero. At yung nakubayan na ka nakatero na pinalamatan akong saka. Kaya balasan na akong kadun. Kaya may balas karakan na miya kapasad ka mga di. Nagyan na ni Tito pangarapakan. Na ay manan niya na ipagisya ka na kanato na ikasalaan ako. Niya kapitura ko na piyasurat. Naptiro na kan rakaded na sumiagad raka na salong abusa nga na napitura ko na bakas ka di mapipikir. Na masusurong ka ng suka po na kami kung makauma dakad makauma. Anto na ikasalaan ako. Miya nga rumaka, daw nga pangatukawa. Piyaga po anak ko, daw nga diyak nga tawan. Sumiyaw ako ka, piyaga balingaw ka. Ito na ikasalaan ako. Naisa ko manatigang umayto ka, nasasabala ang matang ka. Na ikaw anak no ba may kumakalaka na di katarima ano mga tao. Nakasabapan sa malalong ka. Na inawidan na ka na sumiyong ka sa doktor na piyakit kaloy takno so sabala kumatakan. Na initugalin na kan raka sa babayakan raka. Na iman to, na inibalas kao, na inikayaw ka sa tao. Inibalas kao na pitura ko na piyasurata. Na miyang aroma ka, daw nga pakatukawa. Piyaga po anak ko, daw karakang pakikilala. Nanay no, sabara ko dun, ay importante na mingit tunay ka susangan ka, ami ang kapasal ka mati. Nagya ko na ngaya watayan. Nadatarong uno ini dagalangit. Namiya katipu sa lupa, kaawidan niyan si uminian na masasako po niyan. Ami pagaluyan niya sa sabangan sa depan. Lelo draya di pakabalastero. Apakitawag yan si uminian. At igana umikulay. Napakababayan na kasaka. Kamay ito ako panatigyan na kaya to kawanakan. Kaya to kawanakan. Hagyan nga sa bala sa mata ka nas kay kimataw. Napisipatan na kan saka na di nga kabaya ubak nga to kawin na piyagumakan raka. Nagyuti, inuluwa kan raka so puso akan na tumuna kan sa kawmi adigi ginawa ka. Nataman sa kaya palabadar ka mga klasmita ka. Na may pikirakan, ay no mararasay si umi. Adi terima ano mga tao, kasabap rakan, kapya sulipat to, tuban yan rakang bugan. Asabal amatan yan na inibigay niyan rakan sa babaya yan rakan. Na inubis mararasay si umi. Adi terima ano mga tao, kasabap rakan, nagwakwatig yan tapid sa nga napalaw. Katipu ako ka anak umatay, kaangka kaday sa rekor, naangka kaday sa emanan niya, awidakal, na miya pikirakan man, aw mati ako, na bakas kad miya siksa, nagyutoy sabab. Aya po mga ibulong ako nun nabakor ka di pakilay. Di ako kasung. Di ako ka makipkoneksyon na. Ka di akong babanog noon doon na ikada nga sa rekor. Natakino ba ka bakis ka miyari nga sa. Na di nga di ituro. O baka kialapay sing puso ako. Agi nga namin ang kapitura kong. Naibat kada mambo sumiyagadrak na salungan na bakas ka di kaguroke. Nami ang aroma ko na dakalapay sing puso ako. Nami imbubuot ako nasa kaip ko ba yan akan diso pamilya ako. Naiman to, miyari ba't ako? Takino ba kaya bulong? Nawa na serbisyong arakan nasa kanipagkunaw. Naumalubay ka na sa kanya na bagrian. Naiman to na miya ka umakur ka na dakulakay. Eh, naprilayaw ka. Na miya langad ko ni uminian. Na miya ngidedarap manalo yan na makasisinga. Na miya kang gagsasiran. Na sidin miya tayang autualokas kang kang gagagsairan. Nasulawa na taramiyad na mga inayan na mga mayan. Awya-wya na malakay kapan. Napangni ka ang sarila, nasirbisihin ka, kababayahin ka, gastuin ka, di ang kagagagang ka, malakay kapan. Kalutang ka so kasurgan si ikwatab o mga ayran. Ridallahi fi ridal waliday.
gira masusuat terkasum belaluk ska masusuat terkasu Allah. Sakhatullah fi sakhatil walidain. Gira kerangitan kau belaluk ska kerangitan ka ukad na naka. So masulawa daraut sa loksyan. Ay manto na ibuab sa ganyan. Nasukuburo inayan na gusto mayan. Nakapakayap kita ko sa Ginoo kay gira miya kawidakal kay gira miya sakit kay gira na problema ka. Ubabusa sa sina. Ubabusa sa siyama. Katawaga ka sina. Katawaga ka siyama. Ada pa na lang baka benar kay nakabusiyama ka. Uba na sumagadar ka waktu. Dingap ka pala da langit. Ya Allah rilain ka. Ya Allah kalimon ka. Ya Allah. Baluyang ka sukubur yan na surga. O ganyan na masuaka, ningitunay ka, sumuri puri akabnar ka, balaloks ka. Balasan ka nung palaya, wallah sa madaklamapya, batano pa ka surga, wallah sa ayamanan niya na timon, tanong niya ko surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.